So guys, mo rin na po ni mamiling magpinda. Bitaw. Ano ba din kay mo dapat pinda ko. Ay kay kuan pa man. Dah, buyog tanglan. Ay. Ano guys? Ang pinda. Nainom. Unsa man ang kuan diha katong na landslide diha unsa na lukuan diha? Puno na po kay. Asa? Jaba kasi yung jaba na ibot naman. Ano? Na guys, oh. Jaba. Kuha na bu. Nabugatan si siyang kuhan, ha? Bitaw. Ay guys, dahil sa hindi na mantag nila sa hinog. Ako madahin yung hinog. Eh, kung tayo mga sa Manila. Ayun. Nas, din si Ryan. Din. Ano ako din si Ryan? Naya, nasa anak. Guys, oh. Tingnan. Ha? Wala ganit ko sa kagbukid, uy. Sa mga bukid ba da naging? Asa? Pa! Nagrad kay, kaso lang kay, ano mga, kuan po og pinja. Murag kanilin. Di ah. Oo. Ito na. Ano siya guys, oh. Oh. Ibot ba ni? Ayun nga dyan. Ha? Hindi pa di ay. Wala naman siguro ito kung mukhang anak. Pagpayo na. Kulang mo. Oo, dapat pinasiwa na. Ano ba? Dahil ba yan? Nakuha po kapindihan sa imong ano? Sila, imor na. Imor na nagkakuha na nila, kano? Oo? Naman kainit ang magulo to. Ha? Tingnan mo na to. Bitik masih gutong tadi gitu, betul betul. Antina, payat. Uy, nawa na magsimbi ha. Kemudian ini kan, terus. Nawa ano? Ay, na din din simbi. Makanya lang. Ngan di na. Buat sila makakuha rin. Na yelo na dai. Ano? Yelo na ko. Di, aman. Mura ba naman? Hindi na ko na masisingit. Ani? Ani? Mura sa nainitan man. Sa init ra? Aduh. Ini kan, ini pun. Di man nang gitiya. Oh. Ano guys, ha? Ano ini sih jam? Beratan na itong kanon. Matani sa tang. Sinjo. Ini guys, oh. Oh, biya. Bulo naman dala. Pwede mo siya? Hugaw na. Hindi ko kasi ilan ni aray. Ilan ni ko tinawag ko.